Anya laki din! Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jacket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya day tadanog mo. Tama nga nung madanog mo day ti rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Ah. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko ka. 5 basaklaan mo dito balayaw. Layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Intun maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga rin ti pagnaak nga agawid pare. No bawal amin ay. Problemam daytan ah. Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan ah. Nalastog gayam. Anya analastog, inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang man ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam at tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stand bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan yung kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti Balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata kunak mo ta. Day talang. Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, nagawid akon. Kunak. Babay, kunana mo ta. Kat no nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa'y laang nakitak lang arudan. Dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka day a tao. Abus ko na sa asawa mo bakay? Idi pa'y, amo ko nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakrot, danugam day ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wan gap-gapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya bakit? Adalaag man ti dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapala kong mangisuro, nanang. Mabiit laang, taada nga minakitak idikalman, ajak nagustuhan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan di kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjaan na pasamak, nanang? Lakitak kat no eksakto at man awak iji tawa idi nakitak iti panang layat day akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Day tangamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumat ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Isu analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmat adinanog Isu nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagan bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam.
Kaya't ko, puro kapya. Baka, Ay, lumaban ka. Ala, ag-practice ka iti boxing. Nagtal na ka man, bakit? Relax ka laang ka di. Anyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kaslasaan ta nga, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko, pare. Awan kumpare katakrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kat. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang may. Jan, agawid ka! Ni bagat ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At talangi yar arasas na kanyak bakit. Hina, din pala pinabuksitan. Di may balod ako. Adagmat amang piyansakan kakad. Daklay narapaap, ti mabalod bakit. Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kaya di agarami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man kiti direta English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit. Adoy. English nga ro ti isursurok a subject. Day taman ti kaya't ko asurwan bakit. Ti aging les. Taapay anas ka na sursurwam. Ne, dakis aya makaadalak pa'y. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakit? Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakit. Nagtakrot. Asina, tidakda ka matam. Ni Jan ah. Apay, di mo pa'y lasinardangan. Nagmayat aluklukwan bakit. Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasawaw. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anyagay ti aramida nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anyagay di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdaawak lang mo't Saan kayo na mas daaw? Takayat na laang ti makasursuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Isu ano adawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Isu matikad na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Ang mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mat asurwanan. Unay kaki din ay bakit. An-anusan nak ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit di mo pailang nga ammo. Gagangay tamidyo dan edad ko bakit. Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit. Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayang. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1.
Bayat may ti kukuya-kuya. Heh, Wen pare, pariirak man. Ta nagpudot iyo nagtibalay may. nakainom basit pare. Ay, so malagaham nga agat arak ka pare. Bayat sa street basit de tarupa ma. Medyo kilo ka man. Anya, ay, saan mo ta pare? Naglastog kayo di pa nagkita ka. Ay, saan pare? Impluensya lang, tiarak ba ita pare? Danugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya, Do not try me. but nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, jay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano anawan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyay. Binaybay akon tawan mo't laeng mga usar dito'y balay. Kasano ang maawatak na? Jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Inglesan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sa hasawam. Inakayaban ng uncle ko sip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo. Padamot anurid noray. Ada manggul-gulo keng kawan. Sana manggul-gulo ang kail. Kay, apa yung garot akayat mo atiraan ta? Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay asa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog kay talang kail. Ada pagpraktisa na kanakan. Oh, sinabat na kamanan day jay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya ay pagtugtugawak pa kay. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, una. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada di ahuan ba kay? Isu asurwan nakpay man nga aging les. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Kawan, umaylang agistambay bakit? Itemplamang kiti kabina. Naibus nanti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kaano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niya. Awan, sige agad dimot. Juan, umay ka na! Andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan. Sige ba ka na? Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmag na di ta kalsada. Wanang kal, isulan dahil ta. Kita ang tipang nagnala, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan man no ada ilumlimang ng armas na. Kita apay ko man no ada ilumlimang ng armas na. Kabuteng mo ang kal? Kabuteng ko. Padayam kabuteng ko. Oray man pa'y bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman kanyak de taatao ita. Oh, Jan. Si kamad gayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga to'y kaanak ka, analastog ka kano, ha? Ha?
Sa anak mo't analasdog tiyan mo ka, tata. Nalastog ka, kunam kala asino. Bituge mo nang gan. No. Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsanggal. Kat English mo ito na. Anya ti English ti danugang ka? Apa damagang ka na kayang gan? No fighting. That is bad. No. English man dahil siya ka na. Let's go home. No fighting. Apa di mo imbagaan. Ay, mali. Apa di mo imbagaan na laing magkayang nga English dito tao. Tay nalak kumamot tay daan alibrok iti English. Apa nga nagatras ka matay? Ay, narigat ang English bro. Agdaringunguak. Lapanawag ka na. Angkel! Papanamon nga eh! Inak ituloy nga inuman di kapit baraw. Ang mga nulong mamis, kitakan. Nya ka lagi din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makikayim ka lang tanggang kuwana. Tapos narigrigat ang English. Nakapuyak di tabarang baraw. Anya laki din. Agsublitan nga giskwela ti grade 1 no kastangkay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nagapuan nyo na. Kasla na banbanog kayo ah. Ay, wala nga raod. Naggapo kami ijay bantay balasang kaw. Napan kami nagbarot iti panaw. Kasta yan na. Ay, umadani nga mina, hindi pa nagtutudaw. At da nga min agtudtud ijay banda ti kusina may iso anas kan nga isimpadag iti anak kaw. Ay, wan anana. Nagrigat no agtadtad ti kusina no matutudo. Ay, wan gayam. Nagluto nila kay ko itay iti pansit. Umay kayo pa nana. Agmerienda kayo. Amok amabisin kayon. Ay na, agyaman ak unay donang. Nagsingput ka talaga balasang ka. Ni nanaman. Anya lakit din aya. Ala, umay kayon. Aday bagaklakan. Among ka din ni Donang, ha? Nakaimimot at talaga. Nalabas at kinaimot. Apa yan ako namday ta? Una, agasaman, inayaban na ni Bakit Estela anangan igay balay da. Ngamda tao, di na pa'y mapadigwan matijas ki a babae. Nenin, apa yan kasta mo tanti bagbagam iti kumarin? Anya, ha? Saan ko ako marin ni Donang anya? Awan kumarik akas kan kwa na anaimot, na ito lang nati kinaimot na. Anya? Ha? Addan to lang masapul day jay kanya. Pulos, ajak tulungan. Bakit Sana nasaya day tangar aramiden. Kumarin, ngam kasta ka kan kwa na? Basit abana ngam isyo para kan ka? Ala, da kayo, tagasawa kini Donang. Na? Total, isumit ti ayunam. Salbag kiti, makaparurod at talaga. Just kay, salbag pay! Uray anya ti aramidan daya adonang. Talagaan na sakit tinakam ko kan kwa na. Saan to apulos nga agmaw-maw ko naktumag. Ay, apo, na yung day tanagura. Dagi dati rumbang abaliwam nga ugalim, kumari. Ha? Apay ko mga baliwa? Ad-adakit di ang nga umap apoy tigurak ken kwa na. Apay nga minaya. Anya ti baso ni Dunang kan ka? Agasaman, idi nagluto ak iti pakbat, uray agtudtudo, napan ko pinadigwan. Isoda nga gasawa, ngam idi nagluto iti pansit, ni Bakit Estela ti pinakanda. Ay, una yan. Anya laki din aya? Ha? Marurudak man tunggal mapanunot ko ti kinadakis ti ugali na. Ay, unay kan. Nagbasit abanag, ng padakalam. Ay, naustuki di daytan. Hay nako. Una yan ni Karina aya. Basit abanag. Ngam isyo matan para kan kwa na. Ay, uwan kaya.
bakit nan, ngam immature ti panagpampanunot na. Isu nga inayabak ni Nana Estela anangan ije balay, gaputan nakitak anabambannog anagapo ije bantay. Kan apay apagsakitan tinakam na dayjay. Ay, amo mo ti panagpampanunot nan dayjay. Baliktad. Sa bagay, no tayo ang makauawat, agtatal na tayo latan. Wala, bay am asuman na o. Mauman tulat ta. Ay wala, mauman tulat ta amang daddadael. Siga magamti masabat ko karina. Sasaw ka magang may maysa. Ha? Ha? Marurudak nga rod, isong agsasauak. Apay nga minaya. Anya? No kayat mo mati agsaong agmaymaysa, ay kat agsao kalat na Saan asyak ti bibiyangam? Tano siyak, awan bibiyang kukan ka, uray pa'y agkisiw ka dito'y sango. Anya? Ay una yun day nga imbagam si ka karina. Nagalasmutin lata pa nagsasaong kanyak. Kasano ngamin ajak agsao iti kastoy, kat man nakibiyang ka mga amin. Anya? Ay, da ka man langan. Humpay na sa aking kamot. Immature bakbakitan! Ay talaga akas jeti pa nagsasao ni Karina, Manong Berto. Agyaman na dya karina. Gaputa babae. Tarusan, ang mga nung nakaramang kanyak iti saan na amalipatan. Bay amon Manong, kas iti kanayon ko nga ibaga. No da tayo ang makawawat, bay-bayan tayo latan. At danto lata ti gundaway maamiris na, dagiti pa naglablabos na. So bagay mo't gindi Una yun dya karina. Awampay, kinasayat asursuro na. Agam mala, baybayan tayo. Aldan tumal daw na. Ay wala, saan nga amin nga aldaw, kat kukwa na. Amumutan lakay, no siya, ha? Awan pilpilyak no marurudak. Ay, unay kan. Aglablabos ka mo tin kadagiti ka aruba tayo. Saanin ang nasayat day ta? Kaya't mo asawan, isoda tinasayaat. Ay, pinagsasawak day jaberto Man nakibiyang tumang amay. Ay, jak amo. Kanya ti ibagakkan ka. Aguli magkalan daw, no di mo kaya't amairaman ka iti pungtot ko. Amangan nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Gusto day ta pungtot mon. Nabambanog da tao. Iso apangasiman tayong kaagluto kan aginaw. Anya? Awan pa yung oras mo agtrabaho dito unag ti balay. Gapu iti day ta kachichismis mo. Anya? Alain kan, di mo orayan asyak ti makapungtot. Ibarsak ko amin ijerwar dagiti mainawan. Ta ije mo amapan pidutan. Ala na, anya laki din day tang ugalim. Pare, huwag mo tibagbagan ka. Yeso pangasim man. Bagbagam man ni bakit mo. Tasat anang saya day diyang aramidan na. Kasaya pare. Kababay na talaga. Ngam, kanayon ko abagbagan ngam awan lata. Ha? Iso pang panunutak pa yan. Nga iso siguro ti pan nakaitaw na. Tadi na kaya ti papagbagaan. Agyaman ni bakit mo pare. Tano saan ang mga nututubak? Ah, Nagbastos nga na sumungsungbat ka. kaya man pare. Kasaritak tulatan. Parang saan manin abaribar ti panagsungbat nan. Nasaya at man ta nagranata kumari. Ha? Apay anya din na idanon kanya. Anapan mo kano in chismis iti ka aruba. Ha? Anya ka di dayta? Imbagam kano anak kaimimutak. Kan maysa, napan mo imbagbagay jay ayandaman ng norma. Anagalas kano ti panagkawkawas ko. Apay, nasakit tinakam mo, ha? Donang? Anya? Saan aron ba nga agsakit tinakam mo? Gaputapod numot amin dagiti imbaga. Saan na yan? Ha? Pudnumot, anak kay mimot ka. Kan maysa, pudnumot, anak ka alalas day ta panagbadbadom. Kas kalatugkak analmas ijay karayan. Ha?
Day tarupa mat, kasla impasikig alaba. Anya? Iso nga awan tirumbang apagpungtutam, gaputa everything is true. Anya kamatan abakbakadan, kasla saan ka ngagpampanunot? Anya? Imbagak met idi kada kayo, nga ikulong yo dagiti manokyo, ngam anyat inaramid yaw. Ay, Karina, kunak itaykon ka, pasensya ka kuman. Naikulong mo't amin ang manok me. Iso na laang tadda nakalubos. Nairanamot nga awan kami dito'y balay nga agmalmalam. Iso asaan mi anak kita adagos. Anya? No nakita mi kumaadagos, inkulong mi Oh, nagado ka manan arason nyo. Dinadahil ti manokyo, di ka imulmulak asabong. Ay, pasensya ka ka din, Karina. Day talaan ti amuyo. Pasensya, pasensya. Ha? Agyaman kayo ata, bakit kayo? Tano saan? Ha? Anya? Anya kamatan Karina. Mangibabain ka talaga. Siya kung ti mababain ka po itikas nga ugalim. Anya ka din day tangay pagbagam. Agasam ti aramid mo. Napan mo pinagsasawan ni bakit Estela? Awan babain mo. Anya? Awan bain mo kon respeto. Nagalas at talaga ti ugalim. Kasano ajak makapungtot, kat imbagak mat idin kadakwada, nga ikulong da dagiti manok da, ngam anyang itinaramid da. Apay, di mo maawatan ayati sao asaan da nga ingagara? Oo, adula amin na rason da ita. Di ko namkit day inggagara da. Ngamin, umapal ni bakit Estela iti mulak asabong. Mapunpunwan akon kan ka Karina. Mapunpunwan akon. Asos, nagpigsa mo tan dito atudo. Nagpigsa ti angin na. Dito isang bagbagada na pigsa bagyo. Ay, katagbagyo lang ta ka di. Malagdam nga raw, kutsimpo na. Anya? Danag mo na ya. Ay unay kan. Apay, di ka madanagan iti kasto ay kinapigsa ti tudo kan angin. Naimbag kumamit. No sana flood prone area dito ayan tayo. Anya lakit din aya. Oh, kita man. Mangrugin nga umunag ti danom dito balay. Jesus. Kung nga pweso. Kanda nga pilang artikulo ngay. Mangingatutan akadagiti usar ama basa. Bayang, umay kakid din. Tamapantay di evacuation center. Ang mga numarigatan tan no adda pumigsa ti tudo. Ay, alakit din. Ingkan no ingkan. Ha? Basta siya, dito yaklaan. Salpang. Na. Ne, asino nga taday jay? Tulong ka, Ruba! Almasa ko tinoy! Ni Karina mo dyan pukawag kita iti tulong bakit? Tulong! Yun nga agpaiso. Apay nga awan nila kayo na agadwana. Almasa ko! Tulong Sus. ka! Ala ama ng Berto, ang katulungan ni Karina, kaasimat. Oray may anod kang Karina! Total, nagalas mo lang tao galim! Adu kami ang mangdangdangag iti pukaw mo! Gumawa mo mayan kung marayakan ka! Nagalas kami tao galim! Anya, ay naman ng Berto, pang-aasim kumain katulungan. Bayam mayanog, saan araw mo ti asik no kasking kuha na titulungan? Bayam sa mayanog kulak tubo, nyakan! Imbaglangan tadda ka lakay. Imbagak ngamin kan ka mapantan, ngem natangken ti ulom. Kat kunak ano sumardengmet lang ti todo. Ad damot ng pigsana. Makita. Anya nga ita. Uray ka sano ti panagpukaw mo. Awan ti marayat kan ka. Ha? Gapoy day tayo ti kinaalas ti ugalim. Isong awan pulos tumulong kan ka nga uray may yanod kan. Anya? Nangag ko itay ti panagpukaw ni Berto kan ka. Apay di mo nangag. Ah? Wala ko. Nangug ko day jay. Ur-urayot nga umay naktulungan. Ngamawan mo. Uray dagiti anak ni bakit Estela.
Buy-buyaan dak matlatan amayan anon. Di dak pa'y tulungan mo. Saan ka na mas daaw no apay akas daydagan ka. Ngamin, gapumot la iti kinaalas ti ugalim. Ay na po, anyalaki din aya. Jack amo no masyana kuno katawak. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam si kabakla. Amom nga min, adda kidi agpokpokaw kang agkidkid daw iti tulong. Awan mo't mayat at tumulong ka. Anya? Uray gaya mayanod kan. Awan maasyan kan ka. Awan masayangan kan ka. Ha? Dita ko maamiris mo ti kinaalas ti ugalim Ngamin, kaaduan dito akaaruba tayo. Inapam sa amatan nga awan rason. Apay ngay akas tamot din tibagbagam bakla. True naman. Amon, idagpukpukaw ka. Buy-buyahan da ka lang dagiti anak ni Bakit Estela. Imbes at tulungan da ka, no. Pakakitaan, anila kay mulang ti makaanos iti ugalin. Isong agbalbaliw ka man. Ne, itaman pa'y anasingpot ka akasarsarita si Kakarina. Kunak man no inlaksid da kun ako marem. Ah? Ay, kwa. Saan mo't kumari? Si kakit di mo't. Anya nga day taimot mo. Si daan kumari. Umay ka manin padigwan. Naglamag ti panawan. Masiguradok ang magustom dayta. Ne, nakaskas daw man day ta kinasingpot mo ita. Si kamat kumari. Saan ka nga minasigod akas takat? Isu amas daawak man? Aklo na kumari. Naglablabusak iti kinatismusak. Kinaalas ti ugali. Kun aminon adakas akababalin. Ngam na amiris ko dagi jay. Idi dandani ak nayanod. Idi nagpigsa ti bagyo. Nga awan mayat at tumulong kanya. Ha? Iso aman ipod ita. Agbalbaliw akong kumari. Diyak kayatin ti makiap-apa iti kaaruba. Promise. No siguro saan na nagbagyo tinapigsa, saan ka pa nakamiris, Karina? Ha? Ita, ang mumaw na saan na nasayater aramidam, nga amin akaarubam ket apaam ket chismis mo. Lakay. Ngamin, nudumteng ti chimpong agkasapulan ka. Agpangadwada at tulungan na ka wano saan. Ngamin, mapanunot da dagiti dakes akababalin mo. Mawatam? Wen lakay. Anya lakit din aya. Maawat akon. Iso amanipod ita. Agbalbaliw akon. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Manong Julian, kwarta man. Anyalaki ti dayto kabsat ko na mga opisina aya. Tay supay ti maibusan iti kwarta. Mano ti ka sa pula maya? Kasano mga min, nagbasit ti sweldo mi. Ikanak iti oras ang aribo laang. Allowance ko. Sang ribo malagaya. Ayan di wallet ko na ya. Day tama no. Nakabulsa dita pantalon mo. Amamlatan no adda kwarta ka. Maangot ko no adu kwarta manong. Abarbaro manan amin abadom. At yung bak tinangina jay inlakok amulak alaya ko naman. Kita eman numaya mitlaang dahi ti pormak. Rumarak ka. Yellow a t-shirt. Kan nalabaga a pantalon. Kan blue a sapatos. Dahi ito yung medyas ko. Anya ti color na dayta. Pink. Pink nga ag-violet ko naman. Ibagak ko mga agsukat ka. Ni, abay nga.
Mo diti porma? Mayat day ta? Jay kwarta ko na, tamapan ako nagtrabaho. Iwan ka naman niya. Anya tikan mo. Buo asang aribo? Wano dwa alimagasal. Ikan na kun iti buo asang ngaribo. Kun ikan nakmatan iti sangagasot a pamasahig. Ay, ayan na nga yan. Yung mga libre ka data iti pizza. Mabisina kon. Ngun nga rod, awan mo't laangan day taahol yan. Ulbod sa. Awan sa magkwartana. Nag-text ka niya. Ado ka no ti kwarta na ita. Naglako iti mula na. Ay, awagan. Tama nga nung nagbabawi. Tanong nagbabawi, pumanautan dito'y apanganan. Nasurok amay sa oras na nakatugaw. Kita ano, dapay load ko apagtawag ko. Ay na, nawawan load mo. Dito yung cellphone ko ti usaran. Ay, agday tamag gaya man. Aywan. Hello, girls. Ay na, daka talagan. Thank you. Ay, girls, kunamet. Kahit naasawan, karaman ak akinablaan. Agyaman ak hulyan Agtugaw ka Oh, Kalpasan na, mapanakon agorder iti kanin tayo. pasensya kayo na ta nalado ah. Na-traffic ako eh. Alain ka nga rogan. Agorder ka matan darasin. Amangan mo agbaliw pa iti panunot ni Julian. Ay nabsuga ka. Agasambag nga mintay extra large a pizza akinan tayo. Uray siya nga rod. Ay, jak samot makatakdereng. Napanangay ni Julian. Napan nagsiar. Ay, pangawisan tapay kang kuana. Adu magahan kwartana. Nakita mo't gayam di wallet na. Ay, buwan. Ay na, nagpuskol di sagsasangaribo. Awisin tayo di paglakwan ti badbado. Agpaghatang takan kwa na. Ala, kuyugan. Tay jayak likudan nyo. Api asyak ngay, sikan an. No nga, da makakita ka da kami nga kuyuyog. Kit ibagada a boyfriend ko. Di mo kayat daytan. Saan ka di akayat mo ti maadaan iti boyfriend? Akarkarupa kami, madakasla tinuno akabalyo. Ah? Tilay bagbaga. Kawamat, kitanti lang nga na nagnisit. Sakit nagatigdog yung sungo na. Rumwar pa'y tingipan na, katawa. Ala, nakauy-uyaw ka. Kan nagkawas pa iti yelo. Red, kan ay na pink timidyas na. Di na bagbagay. Ay, agtanakan. Anya kalakit din aya. Tauyawang pa'y ti Prince Charming mo. Ni, umayan ni Julian. Julian, ag-holding hands tamat ka mo, ah? Nene. Inig ka mamatadagos dito ima kong nini. Apay, di mo kayat? Amano ibagadag iti tattao nga da relasyon ta. Kat, maan-ano ko man. Oh, di ta nga istor ti kayat ko apaggatangan ta iti bado. Adak dito likodan nyo Chaperon nyo, what? Ah, wala ka man naawang kan. Mabalin ayaman. Apay ada magic ko, tabig lang agparanga, kuno, click ko na. Saan ba't ang mabalin Kayat namit ngamin nga igatangam iti bado day tagayim ko. Ay na, chaperon nga ro, di gatangan dakmat Kasta ka de. Ibagam ngamin kan kwa na ti trabaho ti siya pero atap no amuna. Ay na, ti chaperon, iso ti adda itilikodan nyo. Tano adda matuang kada kayo, adda amang catch. Oh, kasto ini catch, ti English na. Aha. Pasensya kayo na. Jack amuday ta. Ay na, maawatan mi Tay jay lang mo't pagmulmula ang tilaya, ti ayan ti 24/7. Anya nga, ti masursurum ijay. Diya kali tilaya. Ay nagtalnakan, taadatan dito'y istor apaggatangan iti badbado. Kat intayon umunag tayon. Ni, imunamot din ni bakla gayo mo.
Wala ka man o. Ije lang likod dyan na. Unak laki tinudinak o may sukunan dito'y trabaho manong. Anya lagi din ay na ito. Ading ko na pintas. Basta yung baka umay ka ala na. Unak ano na lipat, tamta di inawagan ka, di ka mat sumusungpat. Kadwa kami ni Lily. Ni Manang Lili? Uy, nabayag ko nga araran mo na abalasang. Unak man no sinardangamon nga ar-armon day jay a babae. Apay ko masardengak. Kat love kun. Kat no nakauy-uyaw ti pamilya na day jay a babae. Uray ni nanang kantatang na nauyaw da. Amin dagiti kakabsat na. Nauyaw da mag. Samot ah. Ay na, punot ibagbagak manong. Pamilya dati na uyaw. Ang kita ka man lang iti sa baling armong. Iso nga rod ti kayat ko. Sigurado nga uyawon na kadayjay. Dakat ti kadwa na abakla. Apadak anak ang isingisi. Ay, unay ka na nagalas na bakla. Saan na abagay tagbakla. Saan to pala? Nag-make up ito nagpuskol. Ang laki dinarupa na dyan. Huh? Ni Jessa dayjay. Jessa. May samot dayjay na uyaw. Duwada kinilili. Super na uyaw da. Mom, uyawandak pa lang mo. Kat inlibre ida iti nagado a pizza. Ingkatak pa ida iti badbado da. Anya? Nagpalpalibre da kan ka? Hindi dala mabain. Itala ngam amuda ka. Taado ti kwarta manong. Lily! Hoy! Agure ka tateteksak ni Julian. Ay, katitext mo ha? Wen, nagbayag nga rin nga ag-reply iti text ko. Anya ayat ti ibagbagang kenkwana. I love you, I miss you. Kas jay? Taapi ko mga ibagak day takin ko na ngay. Di mo amo ti agla ilo ako nada. Ay naagpaludak nga rin kan ko na tani maibusan ti load ko. Ay, eksakto Day tamo ti kayat ko. Palawdan nakmat Uray si ka, agpaload man. Kay, maibusan ti load ko Diyak maawagan ni Fafa. Padasak ang nga ibaga, aludan na kamot. Ibagam ngamin at tinagan ko. Ludam ka nun ni Jess ako na. Manong Julian, apoy anak ka rin ka pay. Adalang papanak. Ayan nandiyan tulbog ti tricycle. Ay nakasabit iti salas. Apay sa dino ti papanam. Mapanak agpalo di sintro. Agpaload ka? Anyat orasan? Agpapalod nga ron ni Lily ken Jessa. Isoda, ti mapanmuludan? Wala awang kanulod da. Nagswerte da mo tagitan? Di dala makaurayan aging katbigat? Kita. Agpaparingan ni Lily. Abangan mo makaungan no Jack paluda. Sige, mabanak pa. Apinta, Jessa. Naggidan data alinudan ni Julian. Apir! Kunakan ka, basta siyak tagkid daw. Saan ang makapagkadkad ni Julian? Ay na, napigsa ka at talaga kang kwana Siyempre, labnak gayam. Hanggang pala, pagatang ka apagata. Iso ka din ti pakiasawa Anya, pakpakawan mo't na. Jakla kaya ti makiasawa iti kasla kinuno a kabalyo. Naguyaw ka? Manong Julian, ada na panunot ko. Anya na ito na panunot mo. Mapantag open iti bank account mo. Ta ibang kum dagiti paglaklakwam iti mulam. Bank account. Wan atam na makaurnong ka. Sayang mo't dagiti pagbamban nugam. Nugas gasto sumlaang kadagiti awan ka iskan na abanag. Ayunan niya. Tapno no inton addan mapilim a babaeng asawaam. Addan to gastusam. Mayat. Mayat na na panunot mo, Mary ading ko.
Hindi pa'y kumaan nag-open ta. Sayang, dagiti ginasgastos mo kadalili kang Jessa. Ah, abay kumasaya. Anya ko mati maganap mo ay karakwada. Gasgastusam laang ida. Manag ko nam... Awan nam na makinilili. Kunakan ka, nga agbiro ka lang iti sa bali a babae. Kukwartaan na ka lang, dayjay. Kasta ka di. Kita man, isturbon na ka. Uray ka nga antirabi itap nula ang agpaload. Oo, kailangan kanyak dahit ha. May rihading ko. Saan nga okay? So asakbay ang maibus ti kwartam karakwada, intan ibang ko. Panunutom ti bannog kan rigat mo nga agmulmula. Anya, lagi dinayatin ko. Naglaing ka na ya. Dito cellphone ko. Ida po, Maun. Bawal kag cellphone dito o nagtibang ko. Ah, bawal aya. Kitkitahan na kan di security guard. Asit gan na kan tunaytan. Ida po na ta cellphone mo. Apay, mabayag pa yung maawagan dyan ng burta. Number 75 tapay manong. Kat 15 pay laang tias asikaswunda. Sus. Mabayag ta pa'y magaya. Nagtuo kang taguran nga. O anya ngay, nakasarita mo ni Julian. Di na nga rin kahit asumbatan ti awag ko kankwana. Diyak man amo. Abay nga ta. Ita, diakon maawagan. Inidip ng di cellphone na. Ala, amangan mo't nung busy nga agmulmula. Sayang di nakasil a cellphone akayat ko nga ipagatang kankwana. Awagan mo na. Ay, nalubat pa yun to'y cellphone ko. Gapo iti kaaawag ko kankwana. Usaram ti cellphone ko. Ah, sige. Julian, sumungbat ka matan please. Ay, sayang at talaga di cellphone nga ipagatang mo. Ay, sayang talaga. O ita, nalpasan ti transaksyon da iji bangko. Manong Julian. Bayag tayo unag. Nalungarot ti tao. Nagyado tayo jay. Impapirmada kanyak. O di adan bank account mo amakun ko na. Kat da ito iji libretam. Dito'y ama isurat no manuti maideposit mo kan ma-withdraw. Ay na, agyaman ako na may ating ko. Tinulungan na. Mabisina kun manong. Damutan mang restaurant mo na. Ay, wala niya. Sa dino tiket mo pangananta. Kasanungay, mabisina kun. Mabisin ka manin. Kalkalpas mo ang nagmerienda ije balay itay. Merienda day jay. Pinainom na lang iti juice. Kurang pati asukar na. Kat sa dinongay ti kayat mo apangananta. Hintag kita Ay, sige. Intaman laangan nga KKB ta Anya, KKB? Kanya-kanyang bayad. Awan kwarta kanya. Sige nga, Rod. Ay, nagado ti tao dito restaurant manong. Kabarbaro ngamin alukan. Sige lamang namin. Tadito'y tinangawisang kanyak. Katap no maramanamot ati luto da dito eh. Na. Apa nga? Di da pala isarbon sa order ta. Ay, manong. Dalili kong Jessa na iti sumrap oh. Ay, wan. Ay, baksan. Saan? Saan mo idang ayaban? Apa sa ngay? Kat agpalibre daman nga tankan ka Ikat man, ano ko nga? Adumot ti kortak. Laglagi pa manong nga adan bank account mo. Nakabangkon di kwartam. Saan tang agpakpakita ka dakwada? Itaon taman no sa dino ti pagtugawan da. Day
Ila ang tinorder ko, tawan mo't kwarta. Ta sino ko mateda kwarta na kadata? Napanan na ngamin ay ni Julian. Nakasla tinuno a kabalyo. Un nga rod ah. Di na mo't kaya't asungbatan ti awag ko kenkwana. May amon no nauman ang mangiliblibre kadata. Ado pa'y dita timabalhin na pagpacharmingan. Saan aday di abadoy lang nga ruden. Kasla tinuno pa'y a kabalyo tirupan ha? True! O Manong Julian, nangag mo titungtungan dalili kan Jessa. Ungarot. Siyak mo ti pagtungtungtungan da. Nagalasan ti galaddag ita tao. Kalpasan nga iliblibrem ida. Niluludam ida. Uyawin da kapay. Kunak tumat kan ka Manong, saan anasaya at ti ugali dagita at tao. Mary, Jackson ituloy akanan dito in-order ko. Agawit ha. Ay saan? Aguray ka tao masidagak man inja ayanda. Ano taramidam? Ay kat pagsasawak ah! Saanan? Kababain nga giskandalo ka dito restaurant sa pinagado ti tao. Di naklapdan. Nagsasakit dagiti ibagbagada kan ka. Agasan man, awagan da ka tinuno a kabalyo. Apay, napintas da? Anya ka lagi din aya. Bayamon ko na. Agkalma ka lang ka di. Indan, agawit ha. Sige, angam lumabas sa rita sangwanan da. Tapno amuda anang ngagta amin dagiti nagsarsaritaan da. Ay, sa anak pa'y anabsog, Lily. Ka, anyang iti maaramidan ta. Awan mo't kwartatan. Excuse me? Lumabas kami, Pay. Julian, adla ka dito'y a restaurant? Katitay pa yan. Aywan nga yan. Lagag ko amin panangumsigan, pananguyaw-uyaw kanya. Tinunog kaya makabalyo ha? Ala, intan Manong. Saan mo asayangan ti oras mo kadagita ako lano na pipintas? Ay, Lily, surutan mo na ni Julian. Ay, aywan! Napandamot kan. Mabaina ko, Jessa. Kumikita dagiti tattao. Ay! O sige, rumortan. Anyalaki di nga minan. Sayang ni Julian. Wan nga rod. Si kantumot na mo. Apay asyak! Duwat ang aking basol! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.